Praise. Good morning, second service. Let's all stand up this morning. Amen. Gisan may excited nga mo daig sa itong buhay nga Ginoo. Hallelujah. It's nice to see you this morning, Ikson. Again, we are here this morning. Wala na kita'y lain tumong. Kundi na itong pagadaigon. Wala itong pagasimbaho ng atong buhay nga Diyos. Amen. That's why, Ikson, in Psalms 150, the Word of God said, praise the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in His mighty heavens. Praise Him for His act of power. Praise Him for His surpassing greatness. Praise Him with the sounding of the trumpet. Praise Him with the harp and lyre. Praise Him with the tremble and dancing. Praise Him with the strings and pipe. Praise Him with the clash of cymbals. Praise Him with the resounding cymbals. And in verse 6, exhort, let everything that has breath may praise the Lord. Hallelujah! Come on, exhort! Atong pasalamatan ng Ginoo. We thank you, God, Lord, for this morning. We thank you, God, for the opportunity, O God, Lord, to praise you and worship you, God. We continue to invite your presence, O God, Lord, in our midst, O God, that let every knee will bow and every tongue shall confess that Jesus is the Lord. Hallelujah! Come on, church! Let's give God our best clap offering! Come on, let's clap our hands! Come on, let's just sing this together. King in this house for the great King. We come together now to worship Him. This house is built on Christ the Rock. Come on, declare this. Do not be shaken. Do not be shaken. What is awesome in this place? We sense His presence as we sing His praise. There is power here for a miracle. Set the captives free with the broken heart. Yes, our God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Yes, oh God, we continue to praise you in this place. Keep in this house for the great King. We've come together now to worship Him. This house is built on Christ the Rock. Yes, just cannot be shaken. Be shaken. Who cannot be shaken? Be shaken. Go on, let's praise Him. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for a miracle. Set the captives free in the broken heart. Hey! God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh, church, as we continue to declare this morning that we will grow with Christ. Come on, with all of our heart, I declare this as we praise Him. I found revival on my living stone. In this house we will grow. I found revival on my living stone. In this house we will grow. I found where I belong, I'm a living stone. In this house, love will grow. I found where I belong, I'm a living stone. In this house, I will grow. Come on, declare this. There's a power here for a miracle. There is power here
for a miracle. Set the captives free, heal the broken. Oh, yes, you are awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome. He's so awesome. Come on, church, just continue to clap your hands. You are awesome, oh God. And we continue, God, to seek of your presence. Come on, as we continue to clap your hand this morning. Come on, all together. Let's sing this song. I'm giving a shout of praise. Oh. Jesus, oh, Jesus, be
Come on, as we declare this morning, that we will cry, holy, holy. Our Lord is holy. Come on, just lift up your hands and sing this song. This morning, oh, we praise your name. One second service, padayon sa pagpasalamat karon dira sa Ginoo. Oh, we praise you, God. Lord, we desire, oh, the Lord, to be with you this morning. Lord, we desire, oh, the Lord, to honor and worship your holy name. Oh, God, we thank you. Surely with your spirit, oh God, Lord, there is freedom. Lord, in your presence, oh God, Lord, there is joy. Lord, in your presence, oh God, Lord, that's our heart's desires, oh God. Second service, let this be the song of cry out of our hearts this morning. All of my life, I search for you. The cry of my heart wants to be
presence, Father, where you are is where I wanna be. Hidden in your courts is everything I need. I love your presence. I love your presence. I can hear you call. I run into your arms. Jesus, you are all my heart. Oh, Jesus.
this is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Amen. Isa may na-bless sa presensya sa Ginoo. Amen. His presence so is heaven to us. So, dili ta maglangay na nasa sa laing bahin sa pagsimba sa Ginoo. Huwag mao na ang pag-uli sa tithes and offering. Yung na'y mga tapat is giving time. Amen. Isa may excited nga muhatag. By the way, no, my name is Pastor Yanni, one of the local pastors here sa CLCGH. Nako diri karon para pag-testify ug pag-challenge sa inyo ha sa paghatag sa yung tithes and offering. In Malachi 3 verse 10, siguro no, if dugay na ang Christian, mamurag cliche na kayo siyang verse or overused na kayo ba, but igsoon, ang pulong sa Ginoo igsoon, dili gid siya maluma. Amen? Ang pulong sa Ginoo igsoon, buhi gid siya. E gani siya nga pulong igsoon, ako gani gibutang sa kasing-kasing. Kaya nga naman, nadri ang key to unlock
your blessing. Amen? Na-instruction ang Ginoo na to. Ni unsang pulong sa Ginoo diri? Bring the whole tithe into the storehouse that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out much blessing. Kasi may ganag much blessing that you will not have room enough for it. Amen, Igsoon. No, nadri ang pulong sa Ginoo, nag-command sa tua nga itong iuli atong tithe, which is the 10% of our income. Ako, Igsoon, kay God be the glory, no? Nag-auli ko sa tithes and offering gikan pa pag 2017. Kung makana dyan ko ang Ginoo faithful, good siya. Okay. Nakagipangayo sa Ginoo nga trabaho. Dugay na ni siya na ako nagipangayo kay sa ako ka trabahante sa call center agent. So, as worship team, sa part sa worship team, part sa usaka, sa worship leader. So, when it, you say call center, mga God, always ka nga mag-stop yun, no, within 8 hours sa mo shift. So, mo to nag-desire ko ba nga, Lord, what if kayo, Lord, mga ay, kunin mo nga trabaho gani nga dili na mag-storya? Wala na yung voice ba, dili na mag-storya sa telephone. But, kapag kay Igsoon, ang Ginoo kay faithful, you guys, siya. Yampo ko ni, that was way back 2018 pa. But karon Igsoon, ang akong giyampo na abot na gyud. Amen? Glory to God. Nga, ang akong gipangayong nga trabaho, Igsoon, grabe si Lord, kayag yung giyatag, no, mas chill siya, mas kalma siya, o ka nakanindot, Igsoon, o kung mo ito yung pinakakalma na akong trabaho mo, si pinakadako nga swildo na ako karon. Amen? Ato pagbakan ang Ginoo, Igsoon. So, mo ito, nag-start ko sa company, no, that was last August, na akong bagong company karon. Grabe siya si Lord, kay if imo gyud siya i-put sa test, no? Si Lord, nagi blessing o promotion may hatag sa imuha. Amen? So, sa mong trabaho, ni Sun, 2 months pa lang ko, but to God be the glory, no? Daghan mo mga kauban nga mas naguna pa na ako, mga tenured, na sila sa company for 5 years. Kabaw kay Sun, last month, no, na-promote ko. Wala pa ko 6 months, but last month, 1 month pa lang ako sa trabaho, na-promote ko as POC sa mong trabaho. Hallelujah. Nakana, Diyong, Lord, diligin ako, ah. Imuha gini, wala ni ako akong dili, imuha gini yung pabor o gahom nga nasa akong kinabuhi. Nasa isa na i-challenge si Igsoon nga be faithful sa imong tithes and offering. Kaya nga naman, ang Ginoo nagtawag ni mo para panalanginan ka. Amen! Isa mga excited nga mauli siya ang tithes and offering, umarog ta. And let's declare the sevenfold of declaration at ipataas ang atong tithes and offering. As we declare this by faith. Okay, ready? 1, 2, 3, go! I and my family will have an open heaven life. Blessings so great, I and my family can't contain. I and my family will have a super abundant crops. I and my family are well guarded. I and my family will live in good health. Nothing will be wasted in my life and in the life of my family. My life and my family are such a delight, and nations will call us blessed and prosperous. Come on, Igsoon, let's clap our hands. Let's give cheerfully this morning. So full of your faith. Over. Your promise is pouring over me.
Let's extend our hands to sa tithes and offering. Gracious Father in heaven, our Jehovah Jireh and our great provider. Right now, God, Lord, as I declare, Ginoo, Lord God, na Ikaw, Ginoo, Lord God, magapanalangin, Ginoo, sa tanentaw, Ginoo, Lord God, nga ni tanong, Ginoo, I declare, Ginoo, Lord God, katong walay trabaho, makatrabaho. I declare, Ginoo, Lord God, katong na inigusyo, makabreakthrough sila inigusyo, Ginoo. I declare, Ginoo, Lord God, breakthrough in all aspects, Ginoo, silang kinabuhi, Ginoo, Lord God. And right now, God, Lord, even though divine protection, even though good health, Ginoo, Lord God, and we declare, Ginoo, Lord God, that we will experience, O God, Lord, a thousand folds of blessing, Ginoo, in the name of Jesus. This is sealed and covered with your most precious blood. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Atong tagama si pagpagpag pag-usap atong kong Ginoo. Hallelujah. Glory to God. In Acts chapter 2, tuhang basahon ng pulong sa Ginoo. Okay? Ready, go? Praise the Lord, magampo ta. Father, we thank you, Lord, sa imuhang presensya. Salamat to Dios sa kahigayunan, nga amo kang madayag, amo kang masimba. Di laman Ginoo sa mga pag-awit, di laman sa mga pagpakpak, di laman sa paghalad, o Dios, kundi hangtod sa pagpamati sa imong mga pulong. Lord, salamat ng imong mga pulong. Lord, kalanon sa amuhang mga kalag, o Dios. Lord, maligo na usab kami, ma-revive na usab kami. Lord, ma-transform na usab kami. Lord, maka-experience kami, Lord, og pag-uswag, o Diyos, hallelujah, pinagi sa imong mga pulong. Salamat ng imong mga pulong sukad pa kaniadto. Ini, wala gud kawad igahom. Ang tanan nga namati o mi-apply, Lord, naka-experience ug supernatural. Busa, Holy Spirit, thank you, Lord, nga ikaw, padayon, o Diyos, nga magbulig sa pag-abli, Lord, sa ilahang mga salabutan, sa ilahang mga pangunahuna, bisan sa ilahang espirituhan ng idulungog, padayon sa paggamit sa imong alagad, tabuning imong alagad, ug salamat sa iyong pagdihog. In Jesus' name, amen. Amen. Atong tagad masipang pakpak atong bunga gina. Praise the Lord. Kapang lingkod tama kaisunan. Salamat. Worship team. Hallelujah. God is good. And all the time. Praise God. So, mayong buntag sa tanan, labi na sa atohang mga outreaches, no? Sa mga simbalay, sa mga nagsunod sa atohang live. So, mayong buntag. So, ang Diyos magpanalangin kaninyo, bisan og naara mo sa inyo mga offices, inyong mga balay nga nagapatalinghog nining maong mensahe. Hallelujah. Glory to God. So, padayon ta makaisuhan sa atohang series nga ginabuhat, nga gikuha na to din sa Acts chapter 2, sugod sa 42 hangtod sa 46 ni siya. So, niya ata sa 42 hangtod sa 43 nga daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. So din nato gikuha ang atohang uluhan makaisunan nga trust God to do supernatural things. Hallelujah. Kinsay nang andoy nga makakita ka og supernatural nga buhaton sa Ginoo. So kinsay gusto gyud nga maka-experience ani. Oy, may gamay naman lang. Hallelujah. Hinumdum ko makaisunan sa mga mentor dati, ingon siya, gusto mo nga ang ministry mo dako, mo lapad, mo expand, buhata ang gibuhat, sama sa gibuhat sa ministry ng gibuhat ni Jesus Christ to do the miracles. So si Pastor Cesar Casilianos, maunihang kanunay gibalik-balik makaisunan, kung gusto mo nga mo expand, mo dako ang ministry nga gibutang sa Ginoo sa inyohang mga abaga, sundan ninyo ang gibuhat sa Ginoo. Sa gibuhat sa Ginoo, supernatural. Hallelujah. So, God's supernatural power is released
when your network, kada usa ato nabilong man sa network magkaisunan. So naatay 24 ka network ngagi pangunahan sa 24 ka mga pastor, 12 ka pastor, 12 ka pastoras. So kada usa nato nabilong na kung naapay na adin hingaw pa nabilong, so dapat mabilong ka makaisunan para na ay leader nga mo journey nimo, mutabang nimo. Now kung balikon makaisunan, God's supernatural power is released when your network, even our church makaisunan, do the impossibles or attain the impossibles. Kanang musulay ka ba o imposible? Ano sa katapusan nga misulay kag imposible? Hallelujah. Now, sa dihang ng desire na kumakaisunan nga makabaton og sakinan nga brand new, kay ang sakinan nga una namong na dawat kanang grabe ni gud kadaan ba, no? Jeepney pasiroan gud to sa private tong harabas. Abot og kinsay nga tawo anang panahon na nga uso ang harabas, private na siya, magbiyahe na siya sa White Gold, balik-balik to private harabas, mubo na siya o gamay rin na siya ng sakinan. So, muna akong napalit makaisunan o 20,000 halin to sa yuta sa ni Mrs. Bishop dito sa Kamutis, akong gihangyo siya nga itong ibaligya. So, gipalit na mo makaisunan 20 mil ra. O niya, tungod sa kadaan, sige may paayo, no? Sige may paayo. So, mingon si Mrs. Bishop, dear, palit gani ta og sakinan sunog ginhalang brand new, ha? Kay nagkauna sa Tagamba, so daghan ang kaulaw among na-experience na hilabi na yun niya. Kaysa dihang namatay ito diha sa diha sa kaning elementary sa Abiliana o kanang ECT. Diyas tunga-tunga, good ba? Namatay ba? Niya, di na good mo, tuyok ang ligid. Oh yeah, wa pa may cellphone, so dili mag-contact ang amo hang mekaniko. So ako sang gibilin di sa sakyanan, ari ko sa Barilos kuha sa mekaniko. Pag adto na ko makaisan, wa na ditong sakyanan. Wa na pud akong asawa. So ano ko usaw na ko, asa man isla na ko pangitaon, no? So nangutan ako sa mga tao, nakabantay mo sa sakyanan nga nadaot di sa tunga, nga kuan sir giguyod, no? Giguyod. Kuan sa dalha? So, padung man dito sir. So, muna makaisun, pwede na kong pangita, magayon na kinakitaanan ako. O, no, si, ang sakinan o kauban ni Mrs. Bishop, dito ra sa, si inyo. Ayang gihangyo nga, sir, diha lang taon sa si inyo, sir, kaya nangita ang akong bana o mekaniko. Kaya kung madala na makaisun si Rickley, so, naan may bayro nun. So, dito, pero siya naa dito, na wow good siya. Muna nga, siya jud mo imiingon nga palit kay tag suit sa sakinan, di na musugot og daan kinahang brand new. Oya kay akong mentality makaigsunan kanang grabe pa ka purba, wa lang nako sa tubaga ako ana sa kung nauna nga kunawa po si kanahan nga tarong pa sa di jud ko musunod sa gisulti nga brand new, kay asa mamigi palit og brand new. Hallelujah. But salamat sa Ginoo. Sa dihang magpadayon lang ka sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Magpadayon lang ka makaisunan, no, sa pagdevo, pagbasa sa pulong sa Ginoo. Magpadayon lang ka, hinay-hinay, iangat ka sa Dios, ipatubuon ka sa Ginoo hasta ang imong pagsalig o pagtuo mugrosad nganha sa iya. Amen. Atong pagpakan na Ginoo na makaisunan. Hallelujah. So, muna nga, sa dihang desire na gano'n ako kay, wala naman ito, gibaligya naman ako ito siya kay di naman gano'n matabang. Sige naman siya kadaot. No, after six years na mong gamit, naman ang gibaligya. So, naay o sa ka-businessman nga nagsimba diri akong gipangutana. Ko, sir, kanang, sa imuhang tanaw, okay na, okay ra ba nga magkuha ko bagong sakinan? Kay, motor man akong sakinan na ito, makaisunan nga, Honda Wave. Brand new ang Honda Wave, pero motor lagi, nakaupat akong disgrasya. Ingon siya nga, Pastor, kumukuha kag secondhand karon, mausab ang imong lifestyle. Usab may ibot pa sa buta, mausab imong lifestyle. Kung karon, makapalit pa ka o pantalon, makapalit pa kag brief, makapalit pa ka o panyo or medias. Kung nanakay secondhand, brand new, utangon ni mo sa 5 katuig.
di nakakapalit. Kun ako. So, kung mamati ka makaisan, mahadlok yung ka. Nga naman, di nakakapalit. Kung sa ito pa, magwali ko, na ko'y brief. No? Okay, di nakakapalit. No? Kay 5 years, lalim mga 5 years yung mong bayad makaisan, di nalalim. So, abin yung makaisunan, wala ko musalig sa ingisulti, wala ko mutuos sa ingisulti, dito ko mituo sa Ginoo. So, muna ang title na ito, makaisun, Trust God to do Supernatural Things. Atong basahon, ready? Go. Trust God to do supernatural things. So, wala ko mutuos sa ingisulti. Kaya kung mutuo ko sa ingisulti, madlok magiging ko, lima katuig makaisun, hindi na sa yun. So, di sa akong mutuo, dito ko sa Ginoo. So, abi ninyo makaisuhan, sa dihang miabot ng sakinan, ang iyang gisulti nga din akong kapalit, dili tinuod. Nga naman, nagsigi ino akong palit. Kay kung mutuo ka sa Ginoo, musalig ka sa Ginoo, makakita gyud ka og supernatural things. Amen. Atong taga-masipang pakpak, ato hangboy ang Ginoo. Gani, giprobe sa Lord, 3 years pa, na punan og Montero. Hallelujah. So, dili tinuod, nga, di na ko kapalit. Di-prove niya nga dili tinuod. Basta mo salig ka. 3 years pa gani makaisunan. Gidugang na og Montero. Nga mas mahal pa. No? Kadublihon pa ang kanang kamahal sa Byronon kanya to akong unang auto nga brand niyo. Basta mo salig ka. Supernatural ang imong ma-experiensyahan. Ing na imong katapad. Ing ana di ay... Hallelujah. Glory to God. Uban sa tabang o grasya sa Lord, ang among Montero makaisan, mahuman na karong Marso. Ika 5 years na karong sunod tuig. Pero nag-ngayo ko sa Ginoo nga, Lord, by December, kinahanglan ko og 4x4. Kung dili pa right time ang Land Cruiser, basta 4x4. Kasal ni Pastor Juboni, karong January 12 matingali na, magdalamig sakinan, 4x4 kay tuyo ko na mo ang Tibok Mindanao. Di lang ko anang Montero kay kakaugog tagam niya, tumiglo, buhol niya, lapok ba? Grabe, 45 minutes, huwag ko maibot sa lapok. No? Kay, for vitor man, di masamo kaskas no? Ang likod. So, naluoy kay ko sa mga leaders dito sa ilang gibuhat para lang yun, maibot mi sa lapok, makaisa, nagngita sa bato niya, ikargahan pag naghang tao kay para bugat na. So, mga 45 minutes, una minatangtang. Pero miagi ang 4x4, wala ra, diretsura. Ang 4x2, lubong. Hallelujah. Na, may tupod may makaisyon itong miagi ng mga bulan sa Toledo. So, init yun kayo. You know? So, gisulod na sa kanang dili simentado ba? Karun may uwan man pagkataod-taod. Di, nalapok ang dalan, ang karsada nga, dili simentado, nalapok na. Pag-agi na sana mo makaisyon. Ay, grabe. Gaana-ana go down. Niya, gamay na kayong kasada. Niya, kural. Gaana-ana sa galisod good siya mga kaisunog. So, yung ko nga, Lord, time na gini. 4x4. Hallelujah. Na, kinsay mo to, nga, pwede good down. Tagaan sa ginog 4x4. Salig lang tas gino. Amen. Trust God to do supernatural. So, God's supernatural power is released when your network, even our church, a team to do the impossibles. Ngayon, kung sabi ng ating makaisa, kanang musulay ka ba, murisgo ka, huwag mga imposibleng butang. Si Peter, nga nung naka-experience yung supernatural, ay, may sulay magun siya. Pagka dungog niya si Jesus, yung siya nga, Lord, kung ikaw na, panaha ako, may Jesus, come! No? Usay may ang gihimo makaisan,
mihimo siya og supernatural. Mihimo siya impossible ba? So, kinsa gani itong mohimo o mga imposibleng mga butang, mautoy makakita o supernatural nga gikan sa itong buhay nga Ginoo. Atong tagama siya pangpagpag atohang buhay nga Ginoo. Hallelujah. So, una, kung gusto ka makaisun nga naing mahitabo sa imuhang kinabuhi, na gusto ka nga naing mahitabo makaisun sa imong pagpangrabaho, sa imong pagpangdigoso, sa imuhang ministry makaisunan, buhata ang wala pa niya ni muna himo nga mga imposible. Imong makita. Hallelujah. May under ko karon makaisan o kanang medical medication tungod sa kong sugar. Kay bisaka man akong sugar. Ako ang sugar. So, gi-studyhan ni Mrs. Bishop makaisunan. So, bisag di siya doktora yung gi-studyhan. So, nakita niya nga ang ako ang sugar dili tungod sa mong kaliwat kay tulumang kaklase ang sugar di sa gikan nimo makuha ba ang ako agikan sa kong kaon mo na nga kung dili ko maglimit sa kong kaon mo usaka akong sugar ya paki-rise mag-o. No bisa kay bawo na tanga kanang limit lud 1 cup ra lagi inighuman sa 1 cup na may 2 cup ang additional so mo na nga 3 cups na no kay di man ko dili man ko mo satisfy mo kaon og di buhot ang diyan. Ya di mo na muhot og 1 cup ra. Tulo mo gyud nakakap. So ing anak ko makaisyon niya in kahuman pa gyud umag og pamahaw inom kape another panasan nga tag 5 hon nga pan. Tag 2 sa kabuok. Buntag panyuodtog panihapon inighumag kaon gyud inom og kape niya panasan. So mi samot so mo nang paspas no mi abot nag 270 plus ang akohang sugar. So, moto nga advice ang doktor nga under medication ko. So, ikapoy ko makaisong inom og tambal. 6 months, no? Primero, 1 month niya, laboratory. So, sunod, 2 months, laboratory niya. Karon na ako sa 3 months. Mag-laboratory sad niya, balik na po ko dito para tanaon. So, 1 month after, baba na. 115 na. Gikan sa 270 plus makaisyon, 115. Yung nga, data mo ko ni sir, kinahanglan, ato pag yun siyang i-stable pag yun. Muna nga, pagsikan, baba na yun siya ba? So, di palang yun siya mag-kumpensa, kaya ibalik yun, kaya ang normal, 85 to 100 man. Ako, 100 plus. Ko may sabit ko sa doktor makaisyon, pero ikapoy gugoog. Kay naapapoy cholesterol nga tambal so gikapoy ko sige inom na naapoy vitamins nga kung imnon unya sa dengue buko additional so mura ko giingon Lord gikapoy ni ko ani Ginoo di na kong busugutan ni nga after aning ikatulo na ko nga laboratory Lord ako hang deklarar nga mao na ni katapusan ayo na gigo hallelujah. Amen, no? So hangtod nga dili ka mohimo og lakang ngingon ana makaisunan, wala gyud mahitabo sa imong kinabuhi. Hallelujah. God is the only self-sustaining force in the universe. He commands all power and authority and determine the course of everything in history all that has been. All that is and all that he will be. Muna nga, if you want to experience power in and through your family, your work makaisan, even your ministry, you must seek God as the single reliable source. Because all the activities nga itong gibuhat makaisunan. Sa church, sa network, kini nga ang mentoring, kini consolidation, conquest. O guban pa makaisunan. Are ultimately unfruitful if we are doing them in our own strength. Mahimo gini siya nga walay kapuslanan,
mahimo gyud imo nga kana dili gyud magbabungahon kung buhato nato ni pinaagi sa atong kaugaling kusog. A church that boldly relies on the Holy Spirit's power will see God at work in their midst. Si kinsa gani makaigsunan katong nagsalig sa gahom sa lihok sa Espiritu Santo diha sa ilahang kinabuhi mautoy makakita ng Dios bulihok yun sa imuhang taliwala. Atong tagama si pangpakpak atuhang buhay nga Ginoo. Now, nga naman makaigsunan because God has all the power. Now, kinsa imo to nga atong Dios gamhanan. Gipadayag makaigsunan o gipaila sa Dios ang iyang kaugalingon pinagi sa iyang mga pulong nga siya ang dunay gahom sa tanan. It is one of the more common attributes of God expressed throughout the Bible, especially makaigsunan sa Book of Psalm. In Psalm 77, verse 14, ato nang mabasa, mingon ang pulong sa Ginoo, "You are the God who performs miracles. You are the God who performs miracles." Ikaw ang Dios nga naghimog mga milagro. Ug ipakita mo sa katawhan ang imong gahom. Atong tagama si pangpakpak ato ang buhay nga Ginoo. Hallelujah. Glory to God. In Hebrew hanon makaisan mingon ang pulong sa niya, "Jesus the same yesterday, today and forever." Kung imong tanawon makaigsunan nga usa wid but pasabot nga Jesus the same yesterday today and forever, akong gihaguan ako makaigsunan sa pag-study ba unsay meaning usa but pasabot. So according sa scholars, kung unsay gibuhat sa Dios niyatong Old Testament, kan ang Dios nga milagroso niyatong unang panahon makaigsunan hangtod karon wala mausab ang Dios bisan pa sa umaabot. Amen. Amen. Kaya lang, if you want to experience supernatural, kinahanglan ka, mo-attain ka og mga imposibleng butang. Musulay gud ka o ganang mga imposibleng gud ba? Kay hangtod nga di ka musulay o imposibleng mga butang, dili ka ka-experience, di ka kagita og supernatural. Hallelujah. Ingnay mo katapat, ing anak na di ay. Mo-attain na di ay ta. Oh, sana atin, musulay ka ba? Mutesting ka ba? Murisgo ka ba? Hallelujah. Risgoer gani ka. Muna, maka-experience go ka. Huwag supernatural. Amen? Glory to God. Kaya kung mituo pa ko sa negosyante, nga, pastor, ako lang tambag ni mo. Aron dili mausab imong lifestyle. Ayaw lang osa. Ayaw lang osa. Ay basig di nakakapalit o pantalon, di nakakapalit o sapatos, di nakakapalit. Akong giunahuna, imposible. Kadako sa akong Diyos, kagamhanan sa akong Diyos, kamatudanon sa akong Diyos, niya di ko kapalit, imposible. Igsoon, grabe. Wa pamahuman ang 5 years, 3 years pa, ipon na anag Montero. Niya, kung mapalit ko makaisan og sapatos, mapalit ko karsunis, dili tagsa. Tagtulo ka karsunis, tagduha ka parisang sapatos. Giprobe nga dili tinod, basta mo salig ka sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Walang tagsar ko mo palit pero mo palit lagi dinaghan. Hallelujah. Kani man tugod kay dato gud atong Ginoo. Amen. Ang imo bang Ginoo parehas kong Ginoo. Base og ang imo Ginoo manghod na sa kong Ginoo. Ha? Hallelujah. Base kun ang imong Ginoo empleyar na sa kong Ginoo. Pero kung pareho ta Ginoo makaisan, kung unsay akong na-experiencehan, imo nang ma-experiencehan. If you want to experience supernatural, kung sa to'y kinahanglan, attain to do the impossible. La, pag-una-una, kung unsa ang imposible nga imuhang sugdag himo karon. Hallelujah. Glory to God. God has all the power.
when we consider the scope of God's power, we realize three truths that distinguishes power from any natural human power we may possess. Number one, makaisan, He is all-knowing. Ang imong Diyos, ang akong Diyos, ang atong Diyos, nahibalo sa tanan. Amen? Sunod tuig pa ang eleksyon. 2022, May 9. Kahibaw na ang Ginoo, kinsay mudaog. Kahibaw na ang Ginoo, kinsay mudaog. Maybe ang nasa mong unahuna, maunay mapilde. Maybe ang nasa kong unahuna, makaisunan, nga akong butahat, maunay mapilde. Pero ang Ginoo, di, giyod, siya masayop, nga naman, kahibaw naman siyang daan. Amen? Muna nga kinahanglan mo, salig yun sa Ginoo. Mutuog yun sa Ginoo. Kaya ang atong Diyos, kung muhukom siya makaisunan, wala siya magbase no? Sa sama sa tawhanon nga sukdanan makaisunan. Nagbase siya perfectly based on His perfect knowledge of the future, present circumstances, motives, and attitude surrounding the situation. Nothing in all creation is hidden from God's sight. In Hebrews chapter 4 verse 13, walay butang nga matago gikan sa Dios. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Pwede nimo makaisa mababakakan ang imong pamilya sa imong binuhatan. Pwede nimo nga mababakakan ang imong ginikanan makaisanan, pero di gyud nimo mababakakan ang Dios unsay gibuhat nimo sa tago. Amen. Bisa kung saon ni mo makaisan, gi-interview ka, gi-interrogate ka, di yung kamutugaan. Igsoon, nagkatawa lang ang Ginoo nga naman tungod kay wala gyud makatago diha sa Ginoo. Ang tanan, dayag yun. Dayag nga dayag. Klaro yun. Mauna ang gisulti sa Hebrews chapter 4, verse 13. Nga, nothing in all creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered and laid before the eyes of Him to whom we must give account. Sa sibuhan ng makaisan, walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanang dayag o makita sa iyang mga mata. O kitang tanan, maghatag kanig husay sa atong binuhatan. Amen? Ing na imahang katapad halaka. Maghatag at husay sa atong mga binuhatan. Ang atong binuhatan din hikaroon, gina-record na dito. Sa ahay, ang anghel antik kay musulat unsa imong gibuhat sa tago. Hallelujah. Sikad makaisan, dili laman ang atong Ginoo is all knowing. Sikad, He is all powerful. He is all powerful. Your God and my God. Hallelujah. He is all powerful. So, kamo nga naa di sa mga kabalayan, kamo nga naa nga namati sa atuhang online mga kaisunan. Listen to this. Our God, dili man nga nasayod sa tanan, siya ang pinakagamhanan sa tanan. Amen? We are limited in what we are able to achieve using our natural talents and gifts. Pero ang gahom sa Dios is unlimited and unending. Walay kinutuban kung walay katapusan ang gahom sa atong Ginoo. In Psalm 66 verse 7, minun ang pulong sa Ginoo. Pinaagi siyang gahom, naghari siya hangtod sa kangturan. O gibantayan niya ang kanasuran. Masanta gyud ang morbildi kaniya. So He rules forever by His power. Third makaisunan, He is good. Everybody say, He is good. Louder, He is good. So our God, He is good. History proves that power in the hands of mortal men and women can be unpredictable at base and destructive at its worst. But however, makaisunan, we can be certain God always uses power for the good of those who love and serve Him. Amen. Atong taga, masipang pagpak ato hang buhay ng Ginoo. Hallelujah. No? Naay mga tao makaisan babae o lalaki nga naasay talaga saon nga abilidad nga naa sa ila. Pero kadaghanan sa gahom nga naa nila makaisunan gibuhat sa paghimo og dili maayo.
Pero ang atong Dios, ang gahong nga naa sa atong Ginoo makaigsoonan, kanunay gyud nga gihimo niya nga maayo, hilabi ni atong higugma ug nangalagad nga kaniya. Amen. Hallelujah. Atong taga masipang pagpak atuhang bunga. Hallelujah. In Exodus 15 verse 11, mingon ang pulong sa Ginoo, who compares with you among gods? O God, who compares with you in your power, in holy majesty, in awesome praises, wonder-working God? Ginoo, kinsa sa mga Dios, Dios, ang sama kanimo, kinsa isama kanimo ang kahibulong ug balaan, kinsa isama kanimo nga nagbuhat ug mga milagro ug gikahadlokan tungod sa imong gamahan ng mga buhat. Wala ug wala gyud sama kamaayo sa atuhang Ginoo. Ug mo hinungdan makaigsoonan sa dang gidawat nako ang Ginoo isip akong person mo tung manuluwas. After 1 week sa akong pagdawat, kinapa magus company, mingon ang amuhang kauban nga sa kalipay niya makaigsoonan nga na Kristohano nako ingon sa nga do ikaw ang mulid sa atuhang worship service. Naama may 30 minutes nga worship service before sa mong trabaho. So, ikaw ang mulinid karun sa semana. Pagkasunod Lunes. Ko, sige ba? Kay Sabado man to siya. Pagkasunod Lunes, ako yung mulid. So, now, nganong wala ko mahadlok makaisunan? Kay bisan og di pa ko Christian, magsige naman sila ukuan. Kada buntag magud Lunes nga to sa Sabado makaisunan, mag-worship service muna 30 minutes before me sa trabaho. So, di ko mo join nila. Kaya di mo ko Christian. So, to ako sa layo, likod sa oven, nga inito naman na daan makaisan in 30 minutes igos lang mahuman gipaningot ko makaisan nga naman tungod sa kainit sa mga oven kay pilagod kadag kong oven unom ko na ka oven magtapad tulog kadag ko nga oven ug tulog kagagmay para sa cake. So na ako to sa luyo makaisan pero inita pero madungog na ko ang ilahang mga kanta na memory na ako makaisan so sa pipila ka mga bulan muna nga sadya nga midawat ako sa Ginoo. Mingus nga, ikaw lead sa sunod. Kung sige ba, kay memoryado naman ako. Pero grabe, makaigsoonan. Di good kalikayan. Mubati ka kahadlok. Okay, bago-baguga. Now, pag-amot na sa Lunes, nangutan ako sa akong makauban, na atong amo ang lalaki, babae, sa nga, na ang duha. Nako, dito na ko gikulbaan, makaigsoonan ko. Kung sa kay may tabo sa muhang morning service, ano nga na ang akong amo? May tagwa ang amo, empleyadora, okay ra. Og naa, delikado. Isoon, sa sige na kong una-unaw sa metabo, may sakit akong ulo, ang kulba, may sakit, may grabe akong kulba. O niya, ang nakanindot tungod kay ang mga wali nga akong madungog, bisag di ko born again Christian, pero na ako, atin ko makaisan tungkol sa layo, kay required man, di man yung madawat ang swildo, di ka mo simba. Madungog na ko ang wali. So, usa ka gayon na nagwali ang pastor nga kung naamoy problema na dili ninyo kaya, pangitaan ninyo ang Ginoo, ampo mo's Ginoo. So, nahinumdum ko na, misaka ko sa second floor, gisirhan ako ang second floor, makaisong kay bodega man to siya, na ako man sa in-charge sa bodega. Saka ko dito akong gilak, makaisong ditong hila ko sa Ginoo. Lord, kung tinuod ka nga Dios, 1 week after pa kung himong Christian, kung tinuog ka nga Dios, ipaila Gino ang imong kaugalingon. Nga naakay gahom. Ayuha ang sakit sa akong ulo, kuha akong kulba, nga akong gibati. Mulid ko karoon taod-taod sa amuhang morning service. Huwag akong giapil ang akong ulcer. Kinaamo ko yung ulcer, makaisunan. Nga mulapas to, 10 minutes sila ko kaon, masakit ko na siya. Pila na katuin akong antos. Akong giapil, Lord, i-apil ako ang sakit sa kini akong ulcer, ayuhan ni siya. Ko in Jesus name, 3 times akong gamit ang ngalan ni Jesus, akong gi-apply, makaisunan ang ngalan ni Jesus, pag-ayos sa sakit sa akong ulo, pagkuha sa kulba sa akong dugahan, hasta akong ulcer, grabe. Igsoon, 1 week after pa kong Christian, ipasinati ko sa Ginoo. Murag magic ba? Kalit lang yun, na nawala ang sakit sa ulo, hasta ang kakulba sa akong dugahan. Atong tagaan mo si pangpakpak at ang sakbuhay Ginoo. Hallelujah. Grabe na kong hilak makaisunan. Sugod na to. Nihimok kong pagpakigsaad sa Ginoo. Nga, Lord, karon nga nakasinati ko, naka-experience ko, unsa ka katinuod mo sa kagamhanan. Lord, akong isaad diyan ni mo. Bisag asa ko ni mo paudtoon para magwalis pulong sa Ginoo. Di yug ko mo balibad. Muna kung saan niya. Hallelujah.
kanang malipay bitaw ka sa gibuhat sa Ginoo, magpataka at magkagsaad. Igsoon, kung sa kayo mong gisaad, ayaw yung pakyasa. Kay girecord na sa Ginoo. Amen? Now, nga, sa may rason makaisan nga, kung invite ni bisag asa, di kumabalibad tukod kay nakasaad ko sa Ginoo. Nga bisag asa ko yung ipadala, muadtugig ko niya. Hallelujah. Igsoon, gikan niya itong 1985. Abril na siya. Akong gituohan. Kung giayo ko si Ginoo sa sakit sa ulo, instant, asa akong kakulba. Akong gituohan, asa akong ulcer. Imagine, 10 to 15 minutes, mulapas ko, kay, tungkol sa mong trabaho ba? Sakit na, tagtulo ka oras, una na maulian. Na kay si Mrs. Bishop, kung ako man ang boss, so madara akong hangyo, mo-relax ko sa ako, kay sakit akong tiyan. Kay amuhang trabaho, pinaspasay man, kinahanglan, madeliver man, bahalag di may kakaon. Pero niya itong panahon na makaisunan, glory to God, gitistingan dayon ako, wa ko mukaon, pagkasunod si mana, o usa kaganaanan. Imagine na, 15 minutes, 10 to 15 minutes mo sakit, pero gisulayan ako makaisunan, Lord, nagtuo ko, nagyayon ako nimo. Pero ako, guning testingan, di ko mukaon, usa kaganaanan. Pero pagkasunod na si mana, wa ko mukaon, makaisunan, wala nagyod mo sakit. Grabe ka power ang atuhang Ginoo. So pagkasunod si mana makaisan, akong giduha ka kananan, wala nagyud mo sakit. Pagkasunod bulan o sa akong usa ka adlaw, wala nagyud mo sakit. Gikan niya itong 1985, hangtod karon makaisan, wala nagyud mo balik ang akong ulcer. Atong tagaan masipang pakpak atuhang bunga Ginoo. Hallelujah. Kano man makaisan, tungod kay atong Dios gamahanan. Dili laman kasi nasayod sa tanan, gamahanan pag siya. Amen. Kanang sakit sa ngipon. Na, kisay na ay kasulay sakit sa ngipon. Ay di na lalim, sa di ka katulog. Oh, ay grabe murag. Oh. Gusto nimo matangtang lang imo ulo kay aron wala sakit sa ngipon. So sa dihang ni bati ko ana makaisunan kaniadto. Unya bisag unsa na ako hangi wa gyud na hitabo. Ako di ni pwede. Giablihan sa Ginoo ang ako ang pagtuo makaisunan. Giayo mangani niya ang paralitiko, giayo mangani niya ang amang, giayo mangani niya ang buta, gibanhaw mangani niya ang patay. Nga giayo nga na kay hatod na sementeryo. No? Giayo nga na sa mga tao. Igo lang gi tuktok ni Jesus, dong bangon. Hallelujah. Ilubungay na ha. Gihatod na sementeryo makaisunan. Nasundan ni Jesus Christ nga piting hilag sa inahan. Naluhis Jesus Christ. Midalis Jesus pag lakaw makaisong giapas niya ang mga tao nga nagpasaan sa minatayo. Nagituktok ang lungon. Dong, bangon. Hallelujah. May bangon ang patay. Tingali makaisong ng hulam tog, paypay. Nga, hulam tog, paypay, kapitang initan. Hallelujah. Ano yung mabasa na ito nga? Na-amaze ang mga tao sa ministry, sa gibuhat sa itong Ginoo. Ano matungod kaya ang itong Ginoo makaisan, gamahanan? O ang pagkagamahanan sa itong Diyos, nagsugod pa kaniya ito, hangtod karon bisan pa sa maabot. Atong taga, masipang pakpak, ato hangtod ng Ginoo. Hallelujah. Glory to God. So, kung sa itong tulok ka, kaklase makaisunan, ang pagkagamahanan sa itong Ginoo, number one, He is all-knowing, and He is all-powerful, and He is a good God. Hallelujah. Maunay gusto sa Ginoo nga imuhang masabtan ang imong Diyos o sa kamayo na Diyos. Dili gyud na ito makakumpara. Exodus 15 verse 11, Ginoo, kinsa sa mga Diyos-Diyos ang sama kanimo. Kinsa ay sama kanimo nga kahibulungan o bulan. Kinsa ay sama kanimo nga nagbuhat o mga milagro o gikadlukan tungod sa imong pagkagamanang ibuhat. Now, another makaisun, accessing God's power. Now, sa unsang paagi, ang gahom nga naas Ginoo, naananimo karon. In the New Testament, atong makita, Jesus exercising the power of God, performing miracles and teaching with authority. Ang mga tao nga nakakita makaisan sa pagpadulo ni Jesus Christ, ang mga tao nga nakakita sa mga milagro nga gihimo sa Ginoo, na-amaze gud sila. Wala nga usa ka kanang kabantugan nga magtutudlo makaisan si Nicodemo. Usa ka gabi na may bisita nga to kang Jesus Christ.
Wilno na siya nga magtutudlo. Bantugan siya nga magtutudlo, mga kaisunan. Pero na-amaze siya, sadyang si Jesus Christ na ang nagtudlo. Na-amaze siya, mga kaisunan, sadyang si Jesus na ang nag-perform o mga nagkalaglay mga milagro mo ng midool siya. Bibisita siya nga ito kang manangutana siya. Sa magtutudlo, walay tao nga makahimo sama sa imong gibuhat. Nga talagsaong mga butang, kung dili siya pinatay sa Diyos. So, mismo siya, ni Kunimo Makaison, may acknowledge siya na si Jesus Christ na ay Diyos na guban niya. Tungod kayo, walay magabuhat sa iyang gihimo kung sa kanang satawahano lang ang mapagi. So, people were amazed at what he was doing. They had never seen anyone else test and act like he did. But Jesus did something unusual. Ano ganito't makaigsunan? He started transferring this power to his disciples. He started transferring this power to his disciples. If you receive the Lord Jesus Christ, makaigsunan, you will receive that power nga naadiha niya. Hallelujah. Itong tagamasipang pagpag. Ang buhay na ito ang Ginoo. Imong mabatunan, makaigsunan. Imong ma-experiencehan. Hallelujah. Muna nga, dili ka magpabili nga mo sa gihapon kung mutuo, mudawat ka ni Jesus Christ isip imong preso mo itong manluwas. Nga naman makaisun? Because God share His power with us. Jesus share His power with us. So when Jesus had called the 12 together, He gave them power and authority to drive out all demons and to cure diseases. And He sent them out to preach the kingdom of God and to heal the sick. In Luke chapter 9, verse 1 and 2, mingon ng pulong sa inyo sa Sibuhano, gitigom ni Jesus ang 12 katinunan ug iyang gihatagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa o sa pag-ayo sa mga sakit. Hallelujah. Nakita ni mo makaisan, Jesus is starting transferring His power to His disciples. Amen! Muna na ganito sa itong ginoong makaisan, kaya dili sa daw. Dili siya adapt. Dili niya gusto makaisunan nga siya ra. Wala nga na, gani mo, kuyog na mo makaisunan sa ministry, mangandam lang gudaan siya. Nga naman, kay pawalihon tagud ka. Ang kuyog na mo, Oscar, nasa si Brother Genesis, nga among driver, makaisunan, si LG, si Janine o si Angelico o si Pastora. Si Brother Genesis, makaisunan, nahimong speaker rin ito. Kaya hindi man good boy, hindi ka mawali. No. Si Angelico, makaisunan, ni grabe, glory to God. Duha ka adlaw, makaisunan, sirang usa ang nag-intercede. Unang adlaw, sirang usa. Ikaduha adlaw, sirang usa. Imagine, ana, magsugod og alas 9, mahamuhan og alas 5. Siya raw sa nag-ampo. Asas nag-ampo, tuwas kwarto. Nga tapad niya ang katri, nga kutson. Pero wala gyud matulog. Muabot pang yung tingog dito sa sala. Sa grabe niyang ampo o kanang pagsultiglaim mga pinulungan. Hallelujah. Niya, ako silang gisugo. Pag humana sa divine encounter, so, karon gabi eh, kay muli mo taugma, ala, i-gather ang ilahang mga kaisunan, unya, kamunay wali dito, di na may mga to. Nga naman mga kaisunan, kay ang gihimo ni Jesus Christ, wala niya, ang kundra ba, ang gahong dihara sa iya. Wala niya, dili siya dalo. Iyang gi, nag-start siya o transfer, nag-start siya o share sa authority o gahom nga to sa iyang mga disciple. Muna nga, kung imong ginawat si Jesus Christ, isip mo presto mo itong manlos makaisunan, naka-receive ka sa pahat sa gahom, nga gikan diyan niya. Amen. At itong tagama siya pagpapak atong buhay na Ginoo. Hallelujah. Akong balikon og basa in Luke chapter 9, verse 1-2. Gitigom ni Jesus ang 12 katinunan ug iyang gihatagan silag gahom. Unsay gihatag sa atuhang Ginoo? Gahom. Kisay gitagaan,
ang mga tinunan. Wala na ang tinunan karon, ikaw na ang buhi nga tinunan. Amen. Atong taga-masipang pakpak, atong hangbunga Ginoo. Hallelujah. Now, sa dihang magbasa tanin, ayo paguna-una mga kaisyon, sila pagbutpo sa buhatan. Ikaw na mo'y butpo sa buhatan. Nga, gihatagan sila gahom o otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa o sa pag-ayo sa mga sakit. Nagisugo niya sila aron magsangyaw. Dili lang gitagaan ta o otoridad. Dili lang gitagaan ta gahom mga kaisyon. Gisugo pagod ta pagsangyaw. Mahitungod sa paghari sa Dios o mag-ayo sa mga masakiton. Amen. Kinsay gisugo nga mag-ayo sa mga sakit? Kinsay magsugo? Kinsay gisugo mga kaisyonan? Kita. So, naaday nimo ang gahom pag-ayo sa mga masakiton. Amen. Amen. Muna kung naay mga masakiton, ay tawgas pastor kay atong pabuan. Hallelujah. Kung naana nimo ang Ginoo mga kaisunan, naana nimo ang gahom ug otoridad. Memorize na to na Luke chapter 9 verse 1 and 2. Sigihin mo ni Jesus, He give them authority. Number 2, He give them power. Tagaan kag authority, gitagaan kag gahom. Now, this example in Jesus' ministry were temporary flashes of power. Jesus told the disciples that He was going to give them something better. A permanent source of power through the power of the Holy Spirit. In Acts chapter 1, verse 8, apan kun mukunsa na kanyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom o mahimo kamong akong mga saksi. Hallelujah. So, kini gisulti ni Jesus Christ, apan kung mukunsa na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom. Unsaning klase sa gahom, makaisan, permanenteng gahom. Muna kung imo nang ma-receive, makaisan, si Jesus Christ, you will drink na, imo sa nadawat ang Holy Spirit. So, sa ato pa, makaisan, ang permanenteng gahom, nanadeha sa imo, ha? Amen? So, muna nga, ang Diyos, naglaom, nga imo nigigamit. Naglaom ang Diyos nga, kining gahom, mga nani mo, makaisan, nga nadawat ni mo, human, nga nadawat ni mo, ang Espiritu Santo, nag-expect ang God nga imo ning gamiton. Naglaom gyud ang Dios. Muna kung imo ning gigamit pa kayson ang network tinabilong ka, di ko na magpabilin ngayon na nakadaghan. Ang network ka na ka makaison, di ko na magpabilin ngayon na kung imo nang gigamit. Muna kung ang imong network, wala na mo increase makaison, kana tungod kay wa kay pagsalig pagtudi sa Ginoo. Ing gitagahan na gagahom na, kisay mo ito makaison, ngang pulong sa gitod tinuod ni siya. Kung ito ka nga tinuod ng isulti sa pulong sa Ginoo, nga you will receive power after the Holy Ghost come upon you. Imagine ka na. Mukunsad ka nimo ang Espiritu Santo, baka dawat ka mo gahom, mahimo ka mong akong mga saksi sa Jerusalem, Tibok Judea, Samaria, o Tibok Kalibutan. Hallelujah. Nga itong miaging bulan, makaisan, hingo ko sa Ginoo, kadit lang ba? Lord, sunod tuig, April 11, 2022, magsaysinta na ko. Grabe. Duha na akong citizenship. Hallelujah. Magsaysinta na ko nga. Lord, kung maghimo ko libro na dili ko graduate o four-year college, so dili sayon. Lahi ko, Lord, gusto na ko Ginoo nga mo-offer ko og 60 ka outreach. Pero yung ko nga, pero imposible Ginoo eh, no? Kasi huna-huna na ako ni 60 ka outreach. Pero imposible kay siyam, kanang siyam na ta outreach pa kay son, more than 1 year na nang uban. Na, ang uban wa pa tuig. Kanang siyam na to ka outreach. Hallelujah. Kay ingko sa Ginoo nga murag imposible nga mahitabo ni. Pero, Lord, yun kong bahala na kaginoo, basta muna na sa akong kasing-kasing. Nga, 2022, nga, na ay 60 ka-outreach na akong ika-offer ng lahat sa imo. Bako kay Bo, sa una muna, basta salig ko ni mo, Ginoo. Kay, maumugnay na sa akong heart.
Now, niyato hang biyaging mga Sunday, natong Sunday, natong biyaging Sunday pa, first service pa lang sa akong pagwali. Samtang nagwali ko makaison, kalit ang Holy Spirit no, may interrupt sa akong mind. Nga, pwede yun ang saysinta. No, pwede yun ang saysinta. Sige, ugwali makaison, pero ang akong mind, nag-communicate sa Holy Spirit, pwede klaruha sa iyang itudlo, nga mo ni mong bahaton. No, pero wala ko magpapikto, sige, ugwali makaison sa minsay nga gihatag niya para ninyo nga namati. Pero ang Lord nag-communicate makaison, nga, pwede mahitabo ang saysinta. No, sige nga, Lord, sa unsang pagi, mo ni mong bahaton. Sumoto nga, pag-meeting pagkagabi sa 24 pastors makaison, ako siyang gi-challenge. Nga, may start na o plant o another church kada usa ninyo. Karon last quarter. So, na October, November, December. So, dapat naay tagsa-tagsa nga mga church plant. So, netong maging Sunday, kay nakaabot mami, nakauli mami, so, wala mi mo join sa meeting, makaison, ako lagi kulitahan. So, naay 16 ka pastor, may submit nga naasalay area nga kanang sugdan sa outreach. So sa ato pa, nanay 16. Naatay siya makaison plus 16. So nanay 24. So, padayon ang Holy Spirit sa padayag makaison nga pagka first quarter, another challenge na sad. Another challenge. Kaya ang ipadayag sige ng makaison nga ang 288 leaders nga under sa 24 pastors nga kamuna makaisan uban ninyo nabilong sa 288 leaders. Oh, gikan namo makaisonan ang second level namo, ang second generation namo, ang amo hang 24. Oh, 12 ka mga pastor og nga laki og 12 ka mga pastor nga babae. Now, ang 24 naay disciple ninyo na tag 12. Tay, 24 times 12 na 288. So uban ninyo makaisan nabilong, ang uban nasa ubos na. So, ang gipanayag sa Ginoo makaison nga kanang 288 leaders nga third generation ninyo. So, i-challenge na sila nga magpastor. So, sa ato pa makaisonan, 2022, upat ka quarter. So, makuhaan na karon makaisonan. So, naapay mabilin nga 11. Another 4. Sa 11, makuhaan og upat. Kaya mga leader, kayo, mahimo na sila mga pastor. So by 2023 to 2024, ang 288, mahimo na lang silang pastor. Sa ato ba, wala na'y lungsod din sa province of Cebu nga wala tayong simbahan makaisunan. Pila naman kabok lungsod o syudad din sa province of Cebu. 288 good plus 24. 312 na. Hallelujah. So, naanay uban ana atong i-send out nga to sa Bohol, send out sa Negros, nga to sa Mindanao, Luzon, o nga to pa sa abroad. Hallelujah. Atong tagan masipang pakpak ato hangbong nga Ginoo. Hallelujah! Amen! Naanay usas Canada makaisunan. No, tuloy ang laban niya sa Canada. Sagsirang usa dito. Di pa mapadalhan na to tungod sa kahimtang na ito karon. Okay. So muna nga, if you want to experience supernatural, a theme, the impossible. Amen? Sulay ang imposible. You go, Lord, say sinta, imposible gano'n mo, bahala lang gano'n mo, basta mo ni nasa kong heart. Makita ganis si Ginoong makaisuan nga, na kay pagsalig diha niya, ang Dios mutugaan, mupadayag sa imong pagabuhaton. Amen. Atong taga masimpang pagpaka to hang buhay nga Ginoo makaisunan. Kaya lang God expect you to use his power. Naglaomang Dios makaisunan nga imo nang gamiton. Hilabi na sa pagpangabig og kalag. Hilabi na makaisod sa pagtabang ni itong mga tao nga gidaog-daog sa demonyo. Kanang mga, na yung mga masakit, na yung mga problema, gidaog-daog na sa yawa, makaisod. Dapat, mo nang gamiton ang authority o gahong nga naani mo. Amen! Atong pagpaga ng atong buhay nga ginawa na makaisod. Hallelujah! Because God's power is to release by faith. If you have faith in God,
you will experience supernatural. Hallelujah. Glory to God. When you exercise your faith, makaigsunan, you prove that you trust God to do what only He can do. Kung di ita mo salig sa Dios, then we try to control the outcome sa tuhang kaugalingon, makaigsunan. Our power is limited and our vision for ministry is small. However, great faith greatly blesses God. In Hebrews chapter 11 verse 6, walay makapahimot sa Dios kundili pinagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang mangita kaniya. Hallelujah. Glory to Jesus. Okay. You see God's power when you attain the impossible. Ang pulong sa Diyos nagsulti, you must act in faith before we see any result. Sa atong gibasa kanina, walay makapahimot sa Diyos kung dili pinagis pagtuo. Kay ang muduol sa Diyos, kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Diyos o gantihan niya ang mangita kaniya. Na may unsa may ganti ngayong mong madawat makaisan kung muatim ka sa paghimo og mga impossible. Number one, makaisunan. Hallelujah. Ang mga Israelite noon, wala sila makakita nga nabuak ang Red Sea kung wala sila muduol ngadto sa Red Sea. Kinumduman na, panahon ni Moses? Sa dihang nahadlok na ang mga tao, mingon si Moses, ayaw mo kahadlok. Sunod mo kanako. Miadto si Moses sa Red Sea, o giisa niya, ang ihang sungkod, samtang ang mga tao, mikuyog ni Moses makaisunan. Nga ito, atubangan sa Red Sea. Nakita nila, yun sa pagbuak sa Ginoo, ang tubig. Hallelujah. Unsay reward sa dihang mihimo usdag imposible, nakakita sila nga nabahin ang dagat. Imposible na, mga kaisunan. Imposible na. Pero kung muatim ka, muhimog imposible, you will see the supernatural. Amen. Atong taga, masipang pakpak at atong buhing agino. Hallelujah. Glory to God. Sarihang ang Diyos na nagmando ni Josue nga ihatag niya ang Jericho. But the problem makaisa na yung Jordan River. Kusog kayong baha. Kusog kayong baha. Mingon si Joshua nga to sa iyang mga tao. Gingnan niya ang mga pare. So, kamong mga pare, mo'y muuna. Og lakaw. Inigtunog ninyo sa tubig. Nakita niyo, baton si Ginoo. Igsoon, sikan nga mga example nga itong makita. Kinahanglan una ang mga pare nga sila ang unang mutunog. Na kinahanglan una ang mga pare nga magkatunog sa Jordan River. Una pa, mihunong ang baha, gikan sa ibabaw. Sa dihang gituman nila ang mando ni Josue makaigsunan nga kinahanglan kamoy una nga mulakaw. Pag abot ko nila sa Jordan River, ano ka din doon nila kaysa nga, wakatiha, malipong leader, kusog kayong baha, maanod pa lang mi. Isan mula si reklamo o si sultis lang leader, kamo ang unang mulakaw, inagabot niyo ito. Nakita ninyo sa buhaton sa Ginoo. Pagtunob na sa tubig makaigsun, kalit lang mihunong. Ang kusog kayong baha. Hallelujah. Kung gusto ka nga makasulay, makasinati o supernatural, o sa gikinanglan buhaton makaigsunan, attain the impossible things. Amen. Amen. Atong tagama si pangpakpak ang buhing agino makaisunan. Hallelujah. The blind man, kinahanglan una, nga mo hangyok kang Jesus Christ to touch him.
para makareceive sa milagro. The paralyzed man's makaigsunan nga higala sa katuhang paralyzed. Gidalaw una nila ang usa ka bakul ngadto kang Jesus. Una sa nakakita og supernatural. No? So ang ilang gihimo makisumiatim sila to do the impossible things. Sige, higiyayungan nila ang bakul. Nga di man nila madala sa sala tungkol sa kadaghang mga tao. Kung sila gihimo, mihimo sila og imposible. May katkas la sa atop, giablihan lang atop, ug gituntun nila ang pratiko atubangan ni Ginoong Hesus. Nakita nila ang supernatural nga naitabo sa ilang gibuhat. Hallelujah. Atong tagama sa pagpakpak atong hapon. Hallelujah. Maka-experience ka. Munang pangutana. Ano sa ang katapusan nga may attempt ka nga may buhat o mga imposibleng mga butang. Hallelujah. Sa dihang gikapoy na ko sa ministry, makaisunan, sulod sa 17 katuig niya, sa isintara gihapon, ang atuhang gidaganon. Iyon ko sa Lord, Lord, kung wala kay buhaton, sunod tuig. Kung wala kay buhaton, kami manghawa o kining sa isin takapin mo'y manghawa tanan. Kaya gikapoy na mo kung makaisunan. Kapoy ning mag-ministry nga di mutubo. Una nga, pastor mo's network ang mutubo, kapoy. Gusto ka nga alive, dasig ka makaisunan, inahanglan nga mutubo. Pero dili na mutubo kung di yung ka ma-attempt to do the impossible. Musa na atip, kinahanglan mo sulay ka. Kinahanglan mo risgo ka. Musalig ka sa Diyos. Amen. Glory to God. Hallelujah. Modong nagsugod, pagkasunod tuig makaiso, nagsugod yun. Nga na ay gibuhat ang Ginoo. Kaya buot pasabutan na makaisunan nga, imo nang gihatag ang tanang pagsalig sa Ginoo. Lord, ikapoy na ko. Nag-ministry, gamit ako ang kaugaling upagi, akong kaugaling kusog. Sa atop yung surrender na kadas, Kino. Imo nang kusog, imo nang gahom, bahala na ka, Kino. Hallelujah. Amen. So, the right attitude about God's power, don't taste God's power. In Luke chapter 4 verse 12, ingon si Jesus Christ, do not put the Lord your God to the test. Yang giingnan ang demonyo. Hallelujah. Ang pulong serious ng pasidian ka nato, testing God like the devil, Jesus in the wilderness. When we put God to the test, we expect Him to perform miracle to suit our purposes. But the danger is building the ministry based on miracle instead of on the character of God. Now, sabta ninyo pag-ayo makaisunan. Kung ang imuhang ministry, gibase nimo makaisunan sa mga milagro, dili na si dautan. Kay part na sa power nga atuhang nareceive diha. Pero kung ang imuhang mindset makaisun, ang imuhang life, no, ang imuhang pangunahuna nga kanang sa milagro ra gud makaisun. So ang imong ministry nakabase sa mga milagro. So the danger diha is building your ministry based on miracles and stable and character of the Lord. So sa buot pasabutan na makaisun, we must seek His face much more than we seek His hand. No. So mas maayo nga pangitaon gud nato ang naong sa Ginoo kaysa kamot sa Ginoo makaisa nga mulihog mga milagro. Wala nga ayaw testing eh. Mingon si Jesus Christ nga to sa demonyo nga, ayaw testing ang Ginoo. O sa may putpasawot makaisunan, trust Him instead to do His will. Amen. Amen?
asked him instead to do his will. Although God wants us to ask him to perform miracles and work in supernatural ways on our behalf, we must do so in the context of submitting to his will. Pwede makaigsunan nga atong exercise ang atong pagto by asking him to do something you want to see happen, but then the result ay entirely bahala ng Ginoo sa iyong buhaton. Nasabtan kinyo makaigsunan? So pwede tang mukaman. No? Pwede tang makaman. Ikaman na itong makaigsunan nga ang kababuton sa Ginoo mahitabo. Pero mas maayog yun nga dili ang atong gusto mo'y matuman kung dili. Iya pagyud ang matuman. Amen? Hinumdumo sa inang puan ni Jesus Christ. Amahan, dili ang akong pabot may matuman, kundi ang imuhang pabot may matuman. Hallelujah. Amen. Amen. No? So it is God's will to perform miracles. Pangutana mga kaisan. It's God's to still perform miracles today. Muna yan natong pangutana. So ang natong Diyos nga ito hanggi pangalagaran, ang natong Diyos nga ito hanggi sunod, makaisan, hangtod karon nagbuhat pa ba og mga milagro? Daghang mga denomination, makaisan, wala na sila muto. Kaya ang milagro niya ito pang unang panahon. Igsoon, ang atong Ginoo, nagsiya nagsultida, nagsasayang mapulong. In Abraham, misulti siya, Jesus Christ, the same yesterday, today and forever. But pasabot na mga kaisan, kung ang Diyos naghimog milagro kanya to, kung ang Diyos naghimog milagro, di laman ka na to, kanihangtod karon, bisan pa sa umaabot. Kaya lang, if you want to experience supernatural power na gikan sa Ginoo, you must to attempt the impossible. Amen. Atong pagpaga na to ang Ginoo mga kaisan. Hallelujah. No? You must to attempt the impossible. Hangtod nga dili ka musulay makaisa ang posibleng mga butang di ka kakita og supernatural power na naaday na sa imang kinabuhi. Amen. Hallelujah. Igsoon bingus Jesus kay signs and wonders maguban kanimo sa dehang mulakaw ka. Signs and wonders. Mukuyog nimo sa dehang mulakaw ka. Sa nag-eskwila, kung manghud makaisan diha sa Urot, fourth year, o sa gayon nawag sa ano, pwede ba ka makaaris sa eskwilahan? Kung nga naman, sa naay duha ka buhok nga nasudlan og datong espiritu. Ang eskwilahan sa Urot kaniya itong makaisan, kada tuig yun na, ibalita na nga naay nasudlan datong espiritu. Niya itong panahon na duha ka buhok makaisunan. Iyong usa kong manghud, di ko kabiya kay imong mga pag-umangkunwa, kanang i-absent ang mubantay ba? So ako'y nagabantay. Ako siyang gisalig. Pero ayaw ka, wala ka. Mag-intercept ko nimo. O ang authority o ganggahom nga naa sa Ginoo, naa nimo karon. Hallelujah. Igsoon. Nagligid-ligid na, nagbuwa na, ang baba sa dawa ka, babae, makaisunan. Adto siya dito. Pero nagtapok na ang mga estudyante o ang mga maestra. Nagtanaw sila, ang uban naggunit makaisun kay wild magigayo. Itagagwis na akong manghod, yung isa nga, ayaw ninyo hilabte, ayaw ninyo higapa. Kay kung wala pa ninyo dawata ang Ginoo, diha sod sa inyong kasing-kasing. Ang daot ang espiritu nga naa diha niya, inigribyok na ako, magawas na silang tanan, umutransfer na sila sa inyo. So, pero ayaw mo kadlok. Kaya dili na mahitabo ko yung dawaton ang Ginoo di asod yung kasing-kasing. Hallelujah. No? So, gichallenge siya makaisin, tanang may isang anaa o may estudyante nga mitapok mo siyang bidawat di as Ginoo. Ay, grabe. Usara siya primero, pero gigamit sa Ginoo ang gidemonyohan ng tanang anaa makadawat. Pag humaniyag pagpadawat, giliniyag sila sa prayer makaisan, karoon nga inyong gidawat ang Ginoo, isip inyong presumptong manaluwas. Dili lamang si Jesus ang inyong gidawat, kundili inyong nadawat ang authority o gahom sa paghingilin ng demonyo. So kitang tanan, maghingilin. O dili na mubalhin ang demonyo na sa inyo, ha? Kaya ang gahom sa Ginoo na naman sa inyo. Ha? Hallelujah. Grabe makaisan. Pag-rebuke nila, kadaghan na sila nag-rebuke. Instant. Na held. Na radyo good ang akong manghod.
Yan na, Miss Caster, o sa unsang pagi, nganong dali kay nahitabo. For the first time, igsoon, katupan nahitabo, nadali ra kay nahitabo. Gipatawag ako manghod sa simbahan sa mabulo. Giinterview, o unsay ang gigamit. Nganong nahingunan na, igsoon, hallelujah. If feel attained the impossible things, you will experience supernatural. Amen. Atong taga masipang pakpak ato ang buhagin. Hallelujah. So, tungod niya ito nga experience, makaison, ang catechist teacher sa mabulo, nakabig, nahimong leader na to sa atuhang simbahan. Grabe. Ang iyang kauban ng mga catechist member, makaison, magsigig, bisita dito. Niya, sige kong birahan kay nganong nakabig ang ilang kauban. Usa ka prophet nga catechist teacher taga Negros. Na-amaze siya sa pagagamanan sa atuang Ginoo. O garo na himo na sang pastor to nasa sa Negros, balik na siya hangyo sang pastor mo bisita ko sa amo ah. Kay gusto nako nga masangyawan niya ang ihang mga minasa kinabuhi. Niya wala sa kabalik kay gikuha na siyang pastor dito sa ilaha. Hallelujah. Supernatural. Amen? So, sa dihang nagkambig na siya, so, may balin siya sa, balin siya puyo sa mga. Iyon akong manghod, ano? O balin siya puyo sa to, magpa-disciple siya. O sige, tabi hakot. Grabe. Catechist teacher, makaisunan. Pero ang iyang kwartong ingibangan din sa gabatan, puno sa mga hulagway ng mga babaeng hubo. grabe mo, no? So, ang sabi mo nakita, ay grabe. Ang kwarto niya, puno sa mga hulagway ng papilit sa mga babaeng hubo. So, dito siya sa balay, makaisunan, nagsugod siya ang puasa, tulukadlaw. Pagka ikatulukadlaw, di na sa gabangon, di na sa kita. Sige na sa hilak, sige no. So, saka akong manghod, nasa silong, silong man ang simbahan, ang second floor, nasa mutuog sa silong, saka siya mo no. Kanauga sa mo no, kay naunsa na mo ni siya. Naunsa mo ni siya. Nagpuasa ni siya, tulukad, lakuri, katulon niya kaadlaw, din sa kita, din sa bangon, din na. So, sige sa hilak sa sige no. Muna akong interview. So, Brad, unsa yung problema, Brad? Saka, pastor, nakakita ko, o pananahon, pastor, nga ang simbahan nga imong gidala dili magpabilin nga gamay, muda ko guni siya. Hallelujah. Atong tagaan masipang pakpak atong buhing Ginoo makaigsunan. So ako siyang giampuan makaigsunan niya human ako sige start og kaon balik gamay lugaw lang. So sa kaon siya makaigsunan nakabarog na siya, nanaulian na, nakakita na siya. Kada adlaw nagwali na siya sa pulong sa Ginoo. Grabe makaisunan. Kada adlaw, magwaling lakaw siya. Walis pulong sa Ginoo. Glory to God. So, paibaw na siyang daan na naagoy may tabo sa simbahan. Hallelujah. Amen. Tagaan na itong masipang pakpak at ohang gawin na. Hallelujah. Ooh, hallelujah. So, a miracle can take many forms. Sometimes, churches makaisunan, stagnate in their appreciation for God's supernatural power because they are ignoring all the ways nga gihimo sa Ginoo. His supernatural power, makaisunan, is not limited to an arena of physical healing. So ang kining supernatural power, makaisunan, sa atuhang buhi nga Ginoo, dili lamang na para lang sa physical. Amen. Ang Diyos na igahom, makaisunan, di lang pag-ayo sa doon ay mga balatian, di lang pagpahigawas ni atong gidemonihan, makaisunan. Ang atong Diyos na igahom nga mausap sa atong kinabuhi, pinagi sa atong pagdawat sa kaluwasan dihat ni Jesus Christ. Amen? Transforming lives through salvation, financial provision, makaisunan, relationship, na inner peace, removing the desire to sin, and disarming the power of sinful habit. Hallelujah. Sumuning gahom, ang imong masinati, makaisunan, sa dihang mutugaw, mudawat ni Jesus Christ. Atong dagamas, ibang pagpag, atuhang buhay ng Ginoo. Hallelujah! Ang Diyos, kaniya tumakaisan, hangtod karon, mausagi hapon, you will experience supernatural power
If you want to experience yung kinahanglan nga musulay yuga to do the impossible things. Pag una-una, nadaan karon makaisan. O sa mga imposibleng butang imang baton. Manindog ta makaisanan. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Now, kung ikaw karon nga ni Adinhina kay gibati makaisanan, pwede imong itapion ang pikas ni mong kamot, ang tuon ni mong kamot makaisan sa imong gibati. Asa imong gibati? Alay, itapion na siya. Ang pikas ni mong kamot makaisan, imong iisa. Niya, use the authority and power nga gihatag sa iyo sa imo ha. I-rebuke na makaisunan. If you believe nga naa kay gahom makaisunan, naa kay gahom. Kinsay mo to nga naa kay gahom, naa kay otoridad. No? Kay ang power ni Jesus Christ makaisunan, iyan ang gihatag niya na to. Iyan ang gisiyo na to. Wala na niya. No, dalha nga to sa heaven. Iyan ang gibilin, iyan ang gihatag makaisunan sa tanang mito. So kung imo nang gidawat ang ginuisip, pwede mo itong mga luwas, naa na kay gahom, naa na kay otoridad. So kamong mga namati, nga diha sa kabalayan, diha sa makasibahanan, hallelujah, believe, try to attempt the impossible things. So, ikaw nga nadungog ka na nati karon, nakagibate sa mga lawas, itapion ang pikas kamot, iisang pikas kamot makaisunan. Start to rebuke, start to declare by the blood of Jesus Christ. Receive the healing. Receive the complete healing. Now, katong ulay gibati, makaisuan, lain ang imong pagpanginahanglan. Kinahanglan kag milagro sa financial, kinahanglan kag milagro sa restoration, na kinahanglan kag milagro sa kaluwasan, kinahanglan ka kanang inner peace, hallelujah, kinahanglan ka nga mawagtang ang desire nimo sa pagbuhat og sala, ma-disarmahan ka sa paghimo sa kanang habitual sin. Iisa imo ang duha ka kamot makaisan. Nya, ask God. Hallelujah. Your God, hallelujah. The sayod sa tanan, ang imong Dios kamahanan sa tanan. Ang imong Dios maayo batudanon sa tanan. Hallelujah. Ora si karababaya sande. Ora si karababaya sande. Ora si karababaya sande. Ora si karababaya sande. Use your authority. Use your power. You have the power. You have the authority to cast out demons. You have the power. You have the authority to heal the sick. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ora si karababaya sande. Ora si karababaya sande. Father, in the mighty name of Jesus. Lord, thank you for that power and authority that you have given us, O God. Lord, I apply your blood from the 39 lashes. Tanan nga naigibate, Ginoo. They will experience supernatural healing. They will experience, Lord, supernatural power, O God. Lord, thank you. I declare complete healing. I declare healing, Lord. Healing sa ilang mga sakit. In the name of Jesus. Lord, bisan pa, O God, dito na kinanlag, milagro sa finances, O God. Milagro ginoo sa relasyon. Lord, kaluwasan, O God. Lord, hallelujah, kalinaw sa kinasulungan, O God. Lord, sa pagwagtang sa ilang desire, sa pagbuhat og sala. Lord, to disarming, Lord God. Lord, sa habitual sin, I apply your blood from the crown of thorns in the mighty name of Jesus. They will experience, O God. Lord, miracle power. Lord, maka-experience sila transforming lives, O God. Hallelujah. Gikan sa kaluwasan nga nang nadawat, O God. I declare financial provision. I declare restoration, Lord, sa ilang relasyon. I declare inner peace, O God. I declare removing the desire, Lord, to sin in the name of Jesus. I declare ngayong disarmahan, Ginoo. Hallelujah. Ang ilang mag-inabuhi, Lord, sa habitual sin. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Lord God. Lord, we worship you. We bless you in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Give praise to the Lord. Give praise to our God. Hallelujah. Tagay masipang ang pagpakatuhan mo nga Ginoo. Lord, salamat, O God. Salamat sa katubagan. Salamat sa kausaban. Salamat sa kayuhan. Salamat, Ginoo. Lord, sa imahang gibuhat. Dalaygon ka, Ginoo, nga walay katapusan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to God. Atong isa itong makamot makaisunan. Oh, hallelujah. The Lord bless you
and keep you. The Lord make His face shine on you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you shalom. Nothing broken, nothing missing, nothing lacking. Great favor and opportunity. I declare by the blood of Jesus, even the unlimited protection, nining mong panahon na. Kanunay nga manaa kanimo. Gikan ka ng tutsa. Walay katapusan, tanong mag-aingon. Amen o amen. So God bless you all. Please be seated for a while we made our exit together sa mga motor.